buwak. Yan, wow. A few moments later. Balik. Oh, na siya istorya na. Lahi naman ko. Hi! Anong gabi eh. Dara po nasalaag na po Miss Valencia. Alamian naman lagi ka kamerat eh. Guwapa lagi tada na. Masing maraming mga naugtimo. Guwapadaan. Guwapadaan. Nagwapa lagi minihan na. Palagi mo. Nagwapa din ni guys. Natanaw ah. Tutok eh. Tutok. Nagwapa lagi tada. Isa naman po ka. Ako na naligo. Ang suka kakaligo na yun. Kita man. Maligo na yun siya. Walang gin na noon.
Kasi magpauban. Wala akong power bank. Kasi magpa Balik balik. mo. Kumusta man yung kuante? Walang, di siya as usual. Hi, Kin! Hi ni ate. Hello! Hi Nag-meet na po mi si Queen, guys. Kinaan Kim Family Vlog. Diyan na sa laag na Valencia, guys. Matanaw mi sila hang Christmas lights dito. Datataon. Karon na. Karon natin. Karon tataon. Oo, Oh, karon tataon. igo po sila mahuman ato si ma'am kung murag busig mo kuyo. Lili bida to guys mo video ko nato sa inyo ano. Laglaag samtang dari-dari. Oo, bitaw. Karon malahi pag naw sa tang video sila man tala tong Alicia. Nga kana mong video ni Valencia ra kalingaw. Karon sa laag pod ba? Kapit naman dai mahuman ang bahay. Hapit na jud. Pila ka kwarto ni ubos te? Gamang kuno nag Pila ka Kailan pinakamadilim mga tala ay mas nagniningning gaano man makapalang ulan sa likod nito ay may liwanag. Ang liwanag na ito nasa ating lahat, may sinagang bawat pusong bukas sa init ng mga yakap, mahilom ang lahat ng sugat. Ang nagsindi nitong ilaw, walang iba kundi ikaw. Salamat sa liwanag mo, muling nagkakakulay ang Pasko. Salamat sa liwanag mo, muling nagkakakulay ang Pasko. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Pasko. Pasko pod. What's up dito? Gorgo ka muna pa siya si. Ano? Nakatuto ka bangata mo to. Takog sa kaliro. Takog sa kaliro. Takob sa kaldero. Basa ko to yan. Naliki. Kita mo yung mga backup nilang upat. Thank you. Thank you. Thank you very much. Thank you. Salamat.